Gibutiyag sa mga driver sa Bunker 1 Tricycle Operators and Drivers Association kon Batrioda sa Bunker 1 Public Market nga nagasunod sila sa gipagawas nga fare matrix sa City Transport and Traffic Management Office kun City TMO. Sa pakiginabi sa DXDC Aramandavo kang Ronald Pendihito, 41 anyos nga usa ka tricycle driver. Iyang gibutiyag nga sa ilang asosasyon wala sila nagapaningil og sobra nga plete tungod aduna sila'y prangkisa nga ginasunod ug nagpabilin nga anaa sa minimum nga 10 pesos ang ilang ginasingil. Sa mo ang toda ma'am, dili jud may magasingil na kay naman may prangkisa na gihatag. Sa mo ang toda wala gid may nagasingil og 15-20 na gid may sa minimum. Sa sasamang punto, gibutyag sab ni Leo Daan, 44 anyos nga usasab ka miyembro sa moong toda, nga wala sila'y mahimo kung dili mosunod sa gipatuman nga minimum nga pletehan sa City TMO, ug dili maningil og sobra nga plete, tungod kadtong mga tricycle driver nga nagabuhat ni ana, mao kadtong mga kolorum og dili parte sa ilang asosasyon nga nagapresyo sa pamasahe. Kung sa ilang ihat nga presyo pamasahe sa mo, wala mahimo ana. 10 pesos lang ginangamong makuan dire. Depende lang ma'am kung may mong hatag og 15 or 20 baka sa pasahero na siya magbuot. Mabuton na nila nga kahatag sila kuan sa mga. Kana mag-uuban nga mga driver dire usahay gud mga kolorom na mo gibo presyo maguna sila ma'am. Dili sila makakuan tungod kay warek-warek na sila kuan na sila masahe pero kami dire sa amo ang asosasyon wala mi nagakuan na. Gipaklaro sab nila ang ginapatuman nila ang 10 pesos nga minimum ingon man ang discounted nga plete alang sa mga senior estudyante ug nakadepende sa pasahero ingon man ilang kaugalingong kabubuton kun mohatag sila og dugang plete ilabi na katong magpatod sa sudlong bahin nga mga lugar. Kainomduman nga gibutyag sa City TMO nga nagkadagan ang mga report nga ilang nadawat kabahin sa sobra nga pletehan sa ubang tricycle drivers sa rason nga giawhag nila ang katawan nga mosumbong nga adunay kompletong detalye sama sa plate number og PUV ID sa ilang nasakyan aron kini gilayon nila nga maaksyonan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Will Duran at Tatak RMN.